Tinaw eh. Hoy, wala lagi bagas dito. Sa tanawa dito Ay! Sus, ang sariyo na sad siguro dito naghunghong sa nagluto. Luag-luag na sad to. Kuha sa gaoy ng banan Gisa. Uy, Palayasan ako na ninyo diribi kay kapoy na ko na nagsidagluto ko dito. Humba. adobo san. Katong humba nga hapon siguro tra niya. Ako nagkaon. Nga wala pa dito kabukang buko. Palayasan na lagi to. Palayasan na to. Mao gani, palayason na to kay nahurot ng kwarta ato. Wala na to isig piso. O nya kita bubuhi. Abi mga kotahan dito. O gani. Palayasan na to. Ikaw dambing ko. Ikaw sulti ako. Ikay pala. Mahawaan ako dito balik. Wala to punos. Ikay pag Sa plato. Asa na ka? sige Tawasan ka. Yate, sa niyo, no? Ang kaon mo sa kadlaw katulo. Di kay kalima ka ulong. Kakubi ada kakubi lang dito. Nana kuha ka sa lagi sa kahiwang ano pod ni insay. Ay, di kontinuo ko sa kahiwa. Ikaw guro tani mo mong sudan. Guro tani mo mong sudan basta mo bugas. Gamay ra kayo imo pa juntig. Sus tuwa ka man namo. Kabalong budget Imo na way dambing na lapot na diha. Hala ha! Hala ha! Tanaw ko niyang trabaho, maura niya nakuha duha ka kuha niya para sugnod. Di yun kung bughaan ang kahuya. Bughaan na po. Hala ha! Ha? Intaon, kahilas ko ninyo. Ako'y namalit sa sudan. Ako'y nanghatag niyo kwarta. Ako'y palit o sa sudan niya. Ako pa'y dili kakaon. Excuse me. Ako pa'y nangahoy. Oh my God! Siya nagatag. Ngipon ra ka dire. Siya nagpalit pero Ako'y kusog nagbuhi ang ninyo. musubad. Oh, natural. Ako manggasto. Oh, Hala kung ha! gusto na lang ka pero ikaw na subad-subad. Hoy, tinaganay lang. Kamo may pati pagkadagwag kaon. Ni mo Gisa. Diri. Ano nga ka diri lang? Piso lang. Ay, sinara na yung banak. Uh-oh. Ano man tingin sa may problema ti. Dako kay problema Gisa. Wala kibaw. Magsige ra miglungag imong bana ra murot og taon. Ay sudan diha di ka tag. Kanin mo mga maguwang, gadag ko lang laos, gadag ko lang tiyan, gadag ko lang bilbil, ha? Tag 10 kilos ang bilbil. Tarong Ha? Ako pa ining buhay ani ninyo. Ikaw akong gipangasawa pero giapil nila akong buhay ning tulo kada mulag. Natural. Unsa naman eh? Ngipon mo. Kanahay rang tanang afam di jud mga asawa dayon og kuan kay apilon og buhay ang dusi ka pamilya Kanirong ka. naglupad-lupad rin Oh. kasi ipapa ako Sus, rin mo. imo pa man lang ko nang ikay gaboy ikaw. Ako ba kay subad? Kung Tapos kagakaon. kwarta ra kita nakakuha. Wala na diri Jisa. Ay, sud na na Jisa. Gigutom ka lab ka. Ay, sus, Gisa, ginuo ko. Yay! Ay, mo naman ang galikang tukong. Kung ba na sige. Ay, ay. Bugas lang. Muuli na lang ko kay mo adto na lang ko mag Jollibee na lang ko. Ito na lang ko dito Jollibee. Ha? Ay kabalaka kay. Jollibee ka? Oh, kitang duha. Ano ta Buangan dito? na gani ka na unsa sud. Sige. Ito ay adobo dito daghan kay akong adobo dito. Dito dito kag adobo dito Ano? kayo. Nakita ka mo kwarta, mo tingkad din ang inyong mga So, limaw. sige istorya. Kami nagkuan kami bag drama kay mo ate magkuan-kuan dengan kami maglag-lag. Lagot na jud. Lagot na jud kung maayo ninyo. Imo nga karaaw kana ko sa hot datong kanon dito. Isa ka adobo po. Ito kan isa kan imong mga igsuon disa. Lamhing ang gipagsagpaon. Napa na dito. Lagot na jud maayo ani. na lang sila. Ano mo kare ninyo sa kuan? Agay. Agay. Why you smell ani? Smell sakta. 5K okay ra jud kayo. Ako ko tagbaw. Okay ra jud kayo. Bisa kuha bisa 10K. 15K. Tawag nga kay ko. Tag 10K saman. Ha? Sure? Lahat. 10K, tag 10K. Sakto na lang. Dara. Dara makaon ako. Makaon ako. Kaon na to, kaon na. Ayaw pag-alay ka. Makaon. Kaon ko. Kare, kare, kare. Ang weird. Ay, nakakwarta bito. Mahuli sa iyong mga kwarta te. Nagramul ba? Mag-shopping na bahala na tong sulpa. Sakit kay kung aping okay ra kay kwarta mo pud. Hanaw rin ako nadawat. Pagkita sa iya te. Basta na kwarta. Uy, ayo Isaw yaw ni ako man ato nang hanap ka na ato dito nang bana. Wala dyan sa kay kami, wala kami bahala dyan. Bungo namin yan, sagpa sa Bulok mga itong tubig nang bana dito. Oh, nako na. Oh, bisa ako, bisa 10K, 15K.
Tawang nga kay ko. Ano yan? Sa ako na ko. Ay, katawa kayo, balik-balik ko na to.